November 12, 2023. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Si Jesus misugilon og sambingay ngadto sa iyang mga tinun-an. Niadtong adlawa, ang gingharian sa langit mahisama sa napulo ka dalaga nga nagdala sa ilang mga suga ug nanglakaw aron pagsugat sa pamanhunon. Danghag ang 5 kanila ug maalamon ang laing 5. Ang mga danghag nagdala sa ilang mga suga apan wala sila magtagana pagdalaglana ug igdudugang. Samtang ang mga maalamon nagdalag mga sudlanan nga punog lana uban sa ilang mga suga. Ang pamanhunon nalangan pag-abot, busa nagduka ug nakatulog ang mga dalaga. Tungang gabii nakadto sa dihang milanog ang usa ka singgit. Ania na ang pamanhunon. Dali kamo og sugata siya. Nang mata ang mga dalaga ug giandam nila ang ilang mga suga. Unya ang mga danghag miingon sa mga maalamon, bahini kami diutay sa inyong lana, kay hapit na mga palong ang among mga suga. Apan ang mga maalamon mitubag, ayaw kay dili na paigo ang lana alang kaninyo ug kanamo. Lakat hinuon kamo sa tindahan ug palit kamo inyong magamit. Busa ang mga danghag nga dalaga milakaw aron pagpalit og lana. Ug sa wala na sila didto miabot ang pamanhunon. Ang 5 ka dalaga nga nagkapangandam mikuyog kaniya pagsulod ngadto sa kumpira sa kasal ug gisirhan ang pultahan. Unya miabot ang ubang mga dalaga ug misinggit sila, Sir, pasudla kami. Apan ang pamanhunon mitubag, wala ako makaila kaninyo. O gitapos ang sambingay ni Jesus sa pag-ingon, busa pagtukaw kamo kay wala kamo mahibalo sa adlaw o sa takna. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.